So, sumala pa ni Sonia Saide na isa sa mga banggiitan na tawag ining historian din sa Pilipinas, ingon siya nga ang Romano Katolikong Iglesia gitukod ni Kristo. Sayop siya o dili? Okay. Okay, gusto pangutana. Ayun! Gusto pangutana. Okay, moderator's time. Moderator's time. Moderator's time. Moderator's time. Mr. Moderator, objection. Okay. Saan mo i-explain sa pinangutana? Okay. Ako may pangutan na pas. Okay. Dili nato kalimtan pastor nga siya ang muhatag og pangutana karon. Imong katungdanan ang pagtubag karon. Affirmative question ang iyang gilabay nga pangutana sa imo. Palihog tubaga ang iyang pangutana pastor. Kay affirmative question man na pastor. Ano mo Mr. Moderator, kanang mag-go ni delivery, dili man na ako, iyaha man na. Ano ako may ang pangutanon? Okay. Patubagon, Yeah. pastor. Mr. Moderator, excuse me. Before mag-ruling, Mr. Moderator, before mag-ruling, affirmatory question na, Mr. Moderator. Sulot na sa tema eh. Yes, Ipatubag. iya mo ko ng kasi. Lain question na lang, lain. Okay, duha may pastor tubaga ang pangutana. Sige, tubagon. Gusto bang pangutana? Basahan. Time boss. Sumala pa sa usa sa mga banggiitang historiador sa Pilipinas, kaya siyempre ang mga eskwelahan na niya, mga doctor of philosophy, doctor of history, tuugit ani niya. Sumala pa ni Dr. Sonia Saide na ang Romano Katolikong Iglesia gitukod ni Ginoong Jesucristo, sakto siya o sayo? Mr. Moderator, lugay kami ng objection, pwede? Yes, go ahead. Objection. Time pause. Naroon na po sa relihiyon ni Sonia Saidi. Mr. Moderator, we are not questioning about the religion of Sonia Saide. Standard difference sa Okay. Kadali lang. Pastor, kadali lang. Naghatag nag-verdict ang mga moderator. Niingon na ganina nga tubaga pastor. Nitubag kag usba Sige, ang tubagon. pangutana. Aliyo Tubagon, pastor. tubagon. Tubaga Ayaw pastor. tubaga, Time tubagon. pause. Time resume. Kasi tatubagon. Sumala sa tema nato, nga pamatudan man ninyo, sumala sa non-Catholic references, kung mabasa ninyo, mapamatudan ninyo, nga si Sonia Saidi, dili Roman Catholic, tama Objection, yung Mr. Moderator, ang burden of rebuttal na kasi karon Okay. kasi Saint Alex na si Saide, tawag ini Katoliko, siya ikay mo provide din kami. Okay. Okay, moderator's time. Moderator's time. Iyaha man ang testigos, siya ay mag-prueba nga dili ni Catholic. Ano Okay. na kayo mag-prueba nga di man akong testigos? Objection, Mr. Okay, moderator's time. Moderator's time. Madali lang. Pastor, kadali lang pastor. Sir, kadali lang, sir. Sige. Kadali lang, sir. Paminahon ta ka. Kaya rin po ng Richard Baxter, gigamit nila, kanya Katoliko rin po diay. Karon, doon na ba sila ipruiba nga si Sonia Saidi Katoliko, adili Katoliko. Kay kung Katoliko, sayong nang dibasa nimo. Okay, moderator's time. Pastor, naata sa cross-examination time. Palihog ko, Pastor. Tubaga ang pangutana, Pastor. Kay ang pangutana niya, Pastor, related man sa to ang topic karon. So palihog lang, Pastor. Nga tubaga lang palihog, Pastor, ang Sa pangutana. moderator, Yes. kanina no, mag-explain siya, mag-objection no. Oo. Dili ni mo ginasapaw, anyway, sige na lang. Wala man ko ni sapaw, Pastor. Gipaminaw ganita ka. Hindi namin sa moderator. Tubagon, ayang pangutana magot, tama ba na or dili? So nga kung tubag, kung nakapumatong sila nga dili Katoliko ang writer, tama. Pero Katoliko, dili na tama. Counter objection, Mr. Moderator. Yes. Go Natupad ahead. na! Kadali lang. Nay objection. Kadali lang. Counter objection, Mr. Moderator. Naay prinsipyos pangatarungan nga the one who allege is the one who present the evidence. Okay. Ikaw na nag-ingon nga si Sonia Saidi Katoliko, dapat ikaw ang mo-provide, dili ako. Okay, moderator's Diba? time. Ikaw pa lang nag-alog sa Katoliko na. Ngayon kaduha, we are not talking here about the faith of Sonia Saidi. We are talking here about the facts. Okay. Facts ni. Okay. Pastor, History na gani ni. Bakit? Insulto na sa kitawag o kaalam sa mga Pilipino katuwa ng i-question. Okay. Now, Okay, noted, RJ. Nakay counter objection? ang tema manggod nag-ingon, ang ebidensya dapat non-Catholic. So dapat mag-different silang ebidensya, certification, nga si Sonia Saidi, dili Catholic. Okay. Bro, unsay pangalan anang nga libro? Apaliw ka pagkibasa, Mr. Moderator. Okay. Catholic ba na siya? Okay. So, Catholic ba na ka libro? the Philippines a unique nation. Dili siya religious book. Iyon!
dili po ni siya kanang kuan. So, pwede ni siya, dawato ni siya kay dili man ni pang-relihiyon nga libro. Pastor, Okay. palihog So, ko. Sige, tubag, balik Sige lang. Tubag. Balik. Sige, balik pang tanan. Katulad na ako ibalik. Libro din ni Saidi. Na may giingon nga one word is enough for a wise man. Okay, continue. Nasa haita. Balik pang tanan. Ako aron ang panahon na pangutana. Dili na imo. Sumala pa ni Dr. Sonia Saide na usa ka Mabalik. sa kining Pilipinas, ang simbahang Romano Katoliko, iglesyang gitukod ni Kristo. Nasayop ba si Sonia Saide nga banggiitang historian? O mga nag-eskwela diri ha? Banggiitang historian sa tawag ining Pilipinas, nasayop ba siya sa iyang pag-ingon nga ang Romano Katolikong iglesia gitukod ni Kristo? Ang akong tubag, Mauni, nasayop si Saidi kay wa na Yeah! Kristo, pagtukod ni Kristo sa iglesia. Tama? Okay. Wala na sa dito pagtukod. Wala sa kibalo. Wala sa kibalo. Ikaduha, katubag. Nag-declare ang moderator nga ang maong libro, dili religious book. Sa ato pa, si Saidi, walang kaliputan sa litabok sa relihiyosong isyo. Wala sa kabalo. Ang moderator pinag-declare. Ang moderator pinag-declare nga dili religious book. Sa ato pa, ang iyang libro, dili magamit sa religious issues. Okay. It is a fallacy of suppressing the facts. Tanawa. Next question. Bro, ito ba ka, bro? Next question. Okay. Actually, alibay, Mr. Moderator eh. Alibay, Tempos? alibay magud ang iyahang gisulti. Okay. Klaro man kaayo nga standard reference. So wala na magpunting nakabalo ba siya dito sa Hilom lang mo, Brad. Hilom lang mo, Brad. Mura og Objection man eh, Brad. Objection man eh, Brad. Kadali lang, Brad. Naunsa naman. Objection man eh, Brad. Ganun ka mo may muriyak. Wag kayo muriyak sa pastor. Sige, objection, bro. mura og tawag ining pastor mura diskumpiyado sila sa imong pagkatubang pastor. Sige. Noon ko ano niya. Bro, sige na, bro. Wala po mo badungan. He's attacking my personality. Wala. Pagayon. Diskumpiyado sila sa imo Unsa ba na mo? Ginabot nimo. Balik. Sige. Okay, na it is a fallacy of suppressing the facts. Objection, Mr. Moderator. Okay. It is a fallacy of suppressing the facts. Nga naman, istoryang gani ka, wala nagpasabot na kinahanglan na aka sa una para magamit ni pastor na alibay. Alibay man to. Kaya wala ka sa una, pagkahuman mo nang di sa magkuhan. Ikaduha matawag ka ng punto, ingon siya ka, dili to religious issues. Yes, kay facts gani, ang Noted. di pasabot, general information, Noted. appeal ang religion. Noted, bro. Noted. Next question na ta, bro. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Santo II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.